Kay gibuhat niya ang tanan na lang sa katawan, gibuhat niya tungod sa gugma sa atong amahan. Alagaron ko siya ug simbahon sa tibuok kong kinabuhi, kay si Jesus gibuhat niya ang tanan. Alagaron ko siya ug simbahon sa tibuok kong kinabuhi, kay si Jesus gibuhat niya ang tanan. Ang tanan. Ang tanan. Ang tanan. Taon nila nato i-arrange pagkuhan. Ultra man, dito na.